katawan kamo gitawag sa Dios aron nga mo hinulsol sa inyong pagkamasupilon o sa inyong pagkayagayagaon o pagkabugal-bugalon. Unsay gibuhat karon sa Ginoo sa Los Angeles tungod sa ilang pagkabugal-bugalon sa pagkagamhanan sa Dios, ilang gisulayan ang gahom sa Dios. Karon unsay nahitabo, nasunog gayod ang Los Angeles. Ingon ana usab ang mahitabo sa mga katawhan nga padayon nga nagbugal-bugal sa gahom sa Dios, padayon nga nagbugal-bugal nini nga ministry. Moabot ang panahon nga ikaw pagasunogon dito sa impyerno kung dili ka mo hinulsol sa imong mga kalapasan. Moabot ang pagbalik sa Dios, ang Dios sa kahimayaan inyong makita sa kalangitan nga dala ang kalayo sa kapungot o sa kasuko tungod sa inyong pagkamasupilon, tungod sa inyong pagkabugal-bugalon. Mangurog gayud ang tibok kalibutan o mangurog ang tanang katawhan sa kahadlok tungod kay ang Dios unya wala na unyay kaluoy, wala na si kaluoy nga mabatunan tungod sa pagkadautan sa mga katawhan, tungod sa pagkagahig ulo. Busa samtang karon nga ikaw na minaw nini nga mao mensahe, dili kini aksidente tungod kay gitawag ka sa Dios aron mo hinulsol